Angel News Patrol. Atong dawan report gikan ni Angel Edgar Ferolino. Angel Ed sa imong report, kamen. Gisugdan na sa City Education and Development Office Consido uban sa City Finance Department ang pag-release sa quarterly allowance alang sa mid-school, low school ug mga first year to third year na City Scholars niadtong adlang Lunes, Pebrero 9 diha sa City Hall Quadrangle ning syudad. Mo kabat sa 6,178 ang gilaumang makadawat sa maong allowance diin ang mid-school ug low school scholars makadawat og 5,500 per month. Ang mga scholars nga nagtunga sa University of Science and Technology of Southern Philippines kun USTP makadawat og 3,500 pesos per month. Ang city scholars nga mulupyo sa Interland Barangay makadawat og allowance nga balor og 1,500 pesos per month. Samtang ang city scholars nga nagpuyo sa city proper makadawat og monthly allowance nga nagbalor og 1,000 pesos. Nasayran ang allowance nagcover kini sa bulan sa Nobyembre hangtod sa Disyembre sa miaging tuig. Gani mulungtad ang pag-release sa allowance hangtod ugmang adlaw Pebrero 10. Samtang ang ubang release sa quarterly allowance iagi sa ATM. Tumong sa quarterly allowance ang paghatag og hinabang sa mga city scholars nga makasugod sa ilang pang-adlaw-adlaw nga pag-eskwela. Kini nga balita atod kaninyo gikan sa Ferolino Marketing nga may tigama sa sukang pinasarap ni Biboy. Gikan diri sa lokasyon, ako si numero 4 Angel Edgar Ferolino para sa Angel Eye, Tanang Bayan sa Angel News Patrol. Reporting.